Tungod sa milabay nga bagyong Sendong, dili lang di ay ang mga residente daplin sa mga suba ang labihang apektado. Apil po din ini ang uban pang industriya sa negosyo, sama na lang sa turismo. Aniya ang istorya. Kumusulti kita o Cagayan de Oro, kakapit na niini ang suba sa Cagayan. Kini nga suba, masulti nato nga mao kini ang gahatag og definisyon sa dakbayan nga nagpasahi sa ubang dapit sa Northern Mindanao. Kay bisag sa una pa man, dako ang nahimong kalambigitan niini kung giunsa paglambo sa Cagayan de Oro karon. Kung atong subliyon pagtanaw, ang bagyong Sendong kas arami abot sa Northern Mindanao. Ang dinalit-daling epekto niini makita sa itabo sa Cagayan River. Daw mo kaon og tao, matod pa sa mga nakaikya sa flash flood. Usa ka bulan na ang milabay apan daw wala pa di ay mahuman ang tanan. Umikan kay ang kas-a pag-agi sa bagyo, usahay duna kini lalom nga epekto dili lang sa mga direktang naapektuhan. Kaya pwede po madamay ang uban pang industriya nga depende sa suba sa Cagayan. Sama na lang sa whitewater rafting. Kung doon na may ipasigarbo dayon ang dakbayan pag-abot sa turismo, mao kana ang whitewater rafting. Ang kakusog og gilap doon sa suba sa Cagayan, kana palang daan nagpamatuod nga it's more fun nga mag-rafting sa Cagayan de Oro. Apan sa among pagbalik sa suba human ang bagyo, mayo na lang, nag-imbitahan kami balik sa usa ka whitewater rafting adventure outlet. Hinungdan nga nakaygayon kami og susi sa suba sa Cagayan, sa mismong gaagian sa tubig niini. So mga kapuso, ang epekte atong milabay nga Sendong atong Disyembre, kung kaniadto daw murag taga dinhi lang sa hawakan o sa tubig manigaling, atong panahon sa Sendong atong na dinhi ang tubig. Gani makita ang epekto sa tubig ba. O kung tanaw nato din na padayon ang gyapon na panginabuhian sa atong mga higala nato din nga gapaninda og mga souvenir items para sa mga turista. Even though ni balita na ni drop lugar ang kining bookings o sale sa mga tourism life kining water rafting na event. Padayon ang gyapon nilang pagpamaligya. Ano pangalan nato? Janet ma. Oh, sir. Janet. Kumusta ang kuan? Kumusta ang atong baligya dinhi after sa Sendong? Hinay na gyud ang baligya diri. Oo. Dili na gyud yun para akong summer na sa kain. Pero ang presyo nato kumusta man? Mura gyapon ang presyo pero wala gyud kay nga na. Nagya pa man ang gamay ra gyud. Okay, complete name Janet. Janet Dalawta. Dalawta, taga-asa ka, diri-diri? Diri-diri. Asa ni barangay? Barangay Mambuaya. Mambuaya. Zone 5 ni diri Aura. Zone 5.
Dugangan pagyod ang kahadlok sa leptospirosis. Dili po na tumalikayan na ang sa news karon makita gyud nga na outbreak, gi-concentrate, gi-generalize man gud nila na tibok Cagayan, dili man. Ug samtang gabugsay, makita gyapon ang lakra sa malibay nga sendong. Sama na lang aning mga kahoy daplin sa suba. Ug kining mga nabanlas nga mga yuta ug mga bato. Luna pay mga tulay nga naputol, hinungdan, gipulihan na lang kini og kawayan. Ang uban, mibabaw na ang kalalom. Ug ang ubang dapit sa suba, miusab na og direksyon sa dagan sa tubig. Doon na po kami nadunggan nga may impormasyon nga gikan sa mga river guides. Unsay aktibo sa inyo diri sa parang panghinabuhi ninyo diri sa guide? Kuan man ano palagsaon ra kay mo. Kay iksan ra mangud mi. Kay nami ra Kaning nahitabo diri sa Sindong. ato kay magdugay kitong pagka kuan balik sa mong ngani pag-grab. Dako ba kayo na TikTok? Kaya jud. Kay naminos mangud ang among kuan. Sigran. Naminos din. So mao to mga kapuso among giadtuan from Mambuaya balik din sa wala pagkabot sa itay bayanga dapit. Based sa among tour guides, river guides na naay changes gamay no, though dili man major pero naay changes like sa mga rapids kaning mga kuan na nag-form na ay nawala. Dunay kabag-uhan nga nasinati ang suba human ang bagyong Sendong, apektado pagyud ang turismo. Ang Disyembre mao'y panahon sa mga daghang turista nga gadagsa sa Cagayan de Oro labi na sa whitewater rafting. Apan tungod sa bagyo, mihinay kini. Dugangan pagyod sa pagsugata sa Enero nga matud pa nila mao kining bulana kung asa hinay ang abot sa mga turista, lokal man o langyaw. Kung regarding sa river, ang nahitabo gid after Sendong, medyo naigo gid og insakto gid na insaktuhan gid ang river. Insaktuhan meaning naay na change. Dayon ang atong ipangutana regarding sa rapids, nagid siya na outro. Naay uban rapids nga nawala pero naapoy rapids nga nadugang. Dayon kung regarding sa scenery lugar nga makita nato for kung mag-rafting ta, tsada man gyapon, wala man giingon nga grabe nga daghan landslide, daghan na usab, gamay lang pero igo gid ang river. Regarding sa reservations and booking sir, dako gid kayo ang effect sa rafting industry tungod sa Sendong kay before labi na sa December 17 pagkaugma adto naagi nakabook nga daghan gid kay fully book may pagka 19 po dayon.
So balikad to na-cancel to siya tanan. Ang uban dayon ilan na lang gi-donate ang katong ilang gi-down pay adto nga time. Then sa pagkakaron na timingan pod na ang January lean season gina siya. Padulong na siya sa March. Mubalos ang murag kusog lugar sa rafting balik after na sa graduation usually kay labi na sa summer. Dugangan pagyod ang kahadlok sa leptospirosis. Dili po na tumalikayan na ang sa news karon makita gyud nga naay outbreak, gi-concentrate, gi-generalize man gud nila na tibok Cagayan, dili man. Kuan, bale ang river kung mag-rafting, enjoy gapon. It's still best to raft or to have a whitewater rafting activity sa Cagayan de Oro River. Tuod daghan ang naapektuhan nga mga negosyo ingon man uban pang mga industriya tungod sa milabay nga bagyo. Usa dinhi ang turismo. Busa gipanghingusgan nila ang subling pagbangon aron mabuhi usab ang daan nga malipayon ug adventurous nga Cagayan de Oro. At ang iugma, atong paminaw ng mga eksperto gikan sa Department of Health kung angay bang kadlukan ang breakout sa leptospirosis. Kumusta nakakini karon? Ug tinuod ba ka o dili ang tinuuhan sa uban nga ang suba hugaw pa hangtod karon nga gani gibalian pa sa mga kagaw nga hinungdan sa maong sakit. Ako sa Neflugzon ug mao kini ang issue karon.